Pagtapos ng misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kining santos nga misa halat kanato alang sa mga candle vendors. Pit Senyor! Pit Senyor! Kang nanay kini! Pit Senyor sa tigsinog kini!
Buenos dias, mga Albino. Mayong pag-abot sa malipayong komunidad. Susumeto tatakahan! Season sa sakyan! Usali kita sa Ginoo! Mga kauban! kami masakti! Andoy! Nagtawang agila! Nagtugo sa santo ninyo! Isla! Mga kauban! Daghang salamat! Magtinabangay na ta! Uno, dos, tres! Sama sa alay nagkahiyusahan, sunog sa hangin susama sa lusay, paghimong palay tanan ang tinapangay, maangkol lamang na ang buhing kalipay, doon ang pinutarong na kanitang tatay, na namuna sa makinapangay.
I so love the Lumad Basakanan performance. Yeah, you guys, but the It's like as if I am on caffeine, stilts. the caffeine is kicking in. O, di ba? Oh my goodness, I missed the three of us. Finally, we're back. There you have it, guys. That was the outstanding performance from Lumad Basakanon from Barangay Basak sa Nicolas. Grabe yun sila kasikat. In fact, if nalang mo diri ma-feeling yung energy sa audience, they are so excited for Kani atong panahon wala ba na tanong ang gugmang tanan may kasubo kasing-kasing nagadugo. Bisag adunay kalisudapan kita kung magluhod na ang gugma ug ang grasya ang mga pagtanong mo bunga. Atong batunon ng kaayong nanagikan sa Ginoo kita tanan magaangin o ginabuhi nga maayo. Unia ni abot na siya, ni ulmo ang pag-asa. Dala niyang pag-igugma, ang tanan maghiusa. Pagitain sa tanan, intensyon nini mapungga. Habang ibayo iyang alam, grabe yung labo sa Viva, viva! Viva, viva, Pitinlo! Bailas de luces. Vamos, vamos a bailar en la castellana. Bailas de luces.
Ayaw na giparis sa pagbihok sa sulok. Nagdiog panampit, alam sa santo ninyo, ihala ng pinabuyaw ng malipay ang Diyos.
Daghang salamat. FI Contingent number from Barangay 14. San Roque, Ciudad. That's right. San Roque Ciudad is that barangay very near Santo Niño. Viva, Señor Santo Niño! Viva, Señor! Señor, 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 Señor. Daghang salamat. FI contingent number 16. Tribo Mabulokon.